Welcome of today's session. I am Brother Jonathan, one of your lecturer and counselor about the Word of God. It is my privilege to share it with you how God loves us and cares for us through His revelations and manifestations. This is all about surely God's work in His simple plans of salvation. Good day, friends. Let's talk about the creations of the earth. Nagingon ang balang kasulatan. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Sulod sa unong adlaw ang langit ug ang yuta namugna nga kumpleto ug kini perpekto. The context of Genesis chapter 1 as well as the other places in the Bible made it clear nga kaning adlaw nga gipasabot is ordinaryo ni nga 24 hour day, and that is in contrast of evolutions nga matod pa nga sa scientific study nga ang kalibutan namugna og na-develop in a billion years. Dakong sayop kana mga igsoon kana nga pagtuon is based on evolution, based on scientific. We are believing based on the Bible, what the Bible says nga mao nay atong tuhan. Sa pagbugna sa kalibutan, ang Dios wala siya nagkinahanglan og bisag unsa nga butang or anything else nga mahimo niya kini. He created out of nothing in 6 literal normal length days about 6,000 years ago. Ug karon atong tan-awon ang mga pipila ka mga bersikulo sa Biblia proving God created the heaven and the earth. In Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. Pipila lang kini pero daghan pa kayo nga mga bersikulo sa Bible nga napamatuod sa pagmugna niya sa kalibutan. Atong susihon karon giunsa kini sa Dios pagbugna ni mga butang nga atong makita diha sa kawanangan ug dinhi sa kayutaan, diha pod sa kadagatan. Atong susihon og giunsa kini pagbuhat sa Dios. Sa unang adlaw miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug ditong dapita mitungha ang kahayag ug nakita sa Dios nga ang kahayag maayo ug iyang gilain ang kahayag gikan sa kangitngit. Ang kahayag ginganlan kaniya og adlaw ug ang kangitngit gabii usab. Dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, and that is the first day. Nay mga pilosopi ba nga kiunsa pagbugna sa kahayag nga ang adlaw ug saan gihimo man sa Dios so sa ikapat nga adlaw. Well, nung dumi mga igsoon nga ang Ginoo is kahayag. He is God is light. Dili siya magkinahanglan bisag unsa pa diha nga butang nga may mudan-ag sa kalibutan kundi siya mismo may mupadan-ag sa kalibutan ko. Kay siya ang Dios nga nagdala sa kahayag. Ug mao to ang unang adlaw nga miingon siya adunay kahayag. Ikaduhang adlaw gihimo niya ang kawanangan. Mingon siya, mutungha ang dakong wanang diha sa tunga sa katubigan. Ug namugna ang dakong wanang diha sa tunga sa katubigan ug gilain niya ang mga tubig diha sa ilawom sa kawanangan ug sa ibabaw usab niini. Nakita sa Dios nga kini maayo ug ginganlan niya kini ang kawanangan ug langit. Dihay kagabion ug dihay kabuntagon, and that is the second day. Sa ikatulong adlaw miingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit ug mutungha ang yuta nga mamala ug nahimo kini. Ang mamala nga dapit ginganlan sa Dios ug yuta ug ang mga tubig nga natingob ginganlan kini niya og dagat. Ug ang Ginoo miingon pag-usab, magpaturok ang yuta og balili, talamnon nga magahatag og binhi nga himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin ana kaniya ang ilang binhi sa babaw sa yuta ug nahimo kini. Dihay kagabion ug diha usab kay buntagon, and that is the third day. Ug sa ikapat ka adlaw miingon ang Dios, mutungha ang dakong suga diha sa kawanangan para ilain ang adlaw gikan sa gabii
ug kini sila mahimong mga ilhanan sa mga panahon ug alang sa mga adlaw sa mga katuigan. Ang Dios mibuhat og duha ka mga dagkong kahayag. Ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Og gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta aron usab paghari sa adlaw o gabi. Og nakita sa Dios nga kini maayo dihay kagabion ug dihay kabuntagon ug that is the fourth day. Sa ikalima ka adlaw mingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi ug manglupad ang malanggam diha ibabaw sa yuta ug diha sa dakong hawan sa langit. Ug gibuhat usab sa Dios ang mga dagkong mananap nga mga binuhat nga buhi nga nagalihok diha sa mga tubig ingon sa tanang matang sa mga langgam nga pak-an ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug gipalanginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay kamo ug dumaghan kamo pun-an ninyo ang tibok kalibutan. Dihay kagabion ug diha usay kabuntagon, and that is the fifth day. Sa ikinaong adlaw miingon ang Dios, magpatubo ang mga yuta ug mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang nga kahayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang. Ug gibuhat usab sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug ang kahayupan ingon sa ilang matag kaliwat. Nga ang tanang mga kahayupan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta gihimo sa Dios kaniadto sa ika-6 ka adlaw. Miingon usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway ug magbuot sila sa mga isda sa dagat ug ang mga langgam sa kalingitan ug sa mga kayupan. So niadtong adlaw sa ika-6 gibuhat usab sa Dios ang tawo. Sulod sa 6 ka adlaw gibugna sa Dios ang mga kalingitan ug ang kalibutan ug tanan nga makita nga naa sa kalibutan gikan sa mga kahayupan sa mga isda sa kadagatan ug sa kawanangan kini gibuhat sa Dios. Ug sa ika-7 nga adlaw ang Dios nipahuway gikan sa iyang pagbuhat sa kalibutan ug kalangitan ug ang ika-7 adlaw gibalaan niya kini. In the persons of Adam, God made him. Si Adan kaniadto siya gitagan-an sa Dios nga moay modubala sa mga langgam, sa mga kahayupan nga hinimo sa Dios dinhi sa yuta. Ug bisan pa man si Adan kauban niya ang mga kahayupan iyang ginganlan niya kini, siya nagpangan sa mga kahayupan kaniadto. Pero nakita sa Dios nga si Adan magulanon ug motong bitong dapita si Adan giparisan sa Dios ug iyang kapareha nga sama niya tawo. Ug bitong dapita mo tay unang operasyon nga gihimo sa Dios. Si Adan gipakatulog ug gihiwa sa Dios ang kilid ni Adan ug gikuha ang gusok ug dito namugna si Eva. In the persons of Adam and Eve, gitugutan sila sa Dios nga makakaon sa tanang bunga diha sa tanaman sa Eden. Puwera lang sa isa ka kahoy nga magahatag sa kaalam sa maayo ug daotan. Mao tong kahoy nga ginganlan sa Dios og kahoy sa kaalam sa maayo ug daotan. Once nga makakaon si Adan ug si Eva ni adtong kahoy, sila mamatay. Og ditong dapitano gibuhat sa Dios katong kahoy nga ginganlan og kahoy sa kaalam sa maayo ug daotan kay kadto para gud ato sa Dios ug dili to pwedeng ilugon sa tawo. Mo tong giinstakan si Adam and Eve nga dili mo pwedeng mo kaonan ng kahoy kay once nga makakaon mo makasala gid kamo og mamatay. Og ditong dapita si Adan og si Eva free sila nga maglulonghayaw sa kanindot sa Garden of Eden. Makauban nila dito ang mga mananap nga gikan sa mga klase-klase ug nausab dito ang bitin. Since the Bible says God created everything that exists in 6 days, believing that affirms that you believe the Bible.
And the Bible is critical to living your Christian life. You remember in John 17:17, Jesus said, "Sanctify them by thy truth. Thy word is truth." We're sanctified by the word of God, by the truth of God. That starts in Genesis 1. If you equivocate on Genesis 1, if you say, well, I'm not sure Genesis 1 and Genesis 2 is actually an accurate account of creation, then you beg the question of what else is in the Bible not accurate. That gives you way too much liberty to sit in judgment on the Word of God. And then when you find something in the Bible that you may not like, that confronts your sin, or confronts your pride, or confronts the direction that you might want for your life and calls you to something different, it'll be a little more convenient for you to set it aside because you've already established that you're willing to do that in Genesis 1 and 2. So I think you establish your commitment to the absolute authority of Scripture when you hold to the accuracy of the Genesis 1 and 2 account of creation, because that's what it says. And wherever the Bible speaks and about whatever it speaks, you believe it. It becomes not only something you understand, but it becomes a conviction. And living by conviction is how you live your Christian life effectively. Our next topic, let's talk about the fall of man. See you and God bless.